Ay, sa butang sa. Yung bato, hinak na. Ayaw. Wala ilabot. Ilabay. Ilabay kan. Ito rin dako. Oh. Para magkinaon sa hapak. Ayaw. Tata ta. Loyang lala no, nadama yan no. Ay, gilak la ha? Yung mutiyabaw. Ayaw pag anak. La. Anak kaluyo ba? Anak. Para di ka maglisod. Ari diri sa kupti ka to yung gigunitan. Anak. Ako na yung pabukwil. Okay kayo. Pistahan terus mga tao. Ilaya. Nalat nga num day. Bahala lang ni Kwil eh. Ako mauwaw ako. Sama ni dia. Pahuway lang sad mo. Maabot ra lagi terus gym. Ay, sos. Ara yan agad eh. Di ay ngadto. Ara na po diri ba? Yan yun. Ay, sos. Bahala na sila. Ba? Di Dili pwede. man na siya pwede. Yan eh. Pasilong mo basta ka ng kuha na aulandong lang. Nga naman day. Ay lamuglingi. Bangili. Kwil oy. Bawa po. Ay pahuway lang sad mo. Okay lang sa ta. Oo Saman. nga, nagipugos dito largo. Sila may kuanana. Mag-adjust. Kita day mag-adjust. Sila man, gihilas gina sila gnaw. Oh, pahuway. Sa, bugat sa. Bahat yan eh. Tana. Eh, maabot raman taron. Kaway, pila ka minuto. Sa, wala na, di na naman pahuway ito na tas gym. Kita na eh. Wala. Kita na eh. Yato din na. Asa pizza siya. Isahanan na. Oh. Madire mo manukan. Magpa-inject rami ay. Yan eh. Magpa-inject ra kita gantay tetanus. Kuila sa. Awan. Okay. Hindi pa sunod. Oh, luto ready. Istorya di kita ko ha. Tingnan mo kadlo ka. Oh, Napapaniwa. Mari de wala. Dito mari. maun sa ni diri basta kay Ay, harap ka. Ako pa dapit. ay di gyud ato gidunahan. I love. Sus ay lagsaba di ba? I love the bar. Ay sus paghuwat lang nagbidyo naman. Kung magsige pa man kag langas. Ano na peta? Sige. Ang kuya nito. Ipatan ako. Yo, bali man nas. Bali man nas dudong. Kana magatubang siyang ari. Ayaw, bali man na di ba sa kaliso. Ah, dito gilid ba? Dito, ano ipas lang ting. Ayaw niya ari daga. La, anak kala. Anak. Nyangat to siya. Ayo. Ayo lang. Tara, lamat lang.